palibot dili na kalmado. Apan dunay mga edukado nga sila daw ang sakto. Labon ra baning mga gobyerno, nalabian na sila kaabusado. Wa nila huna-huna ang mga tawo nga sa ubang pamilya way tarong nga paniudto. Ug maski na lang gani sa pangkaligo, wala sila'y ikapalit pa og shampoo. Ug kinsa tong nitaro nga biste maupay hinlo. Labuning mga gisig sa nina maupay hugaw sa ilang pananaw. Puro palabaw ning naa sa ibabaw. Gusto pa jud sila pay mas mulabaw. Ug kanitanan base ni sa akong nakita, nay ubang nanarbaho nga way sulod ilang pitaka. Naningkamot sila para sa pamilya, apan dunay mga nag-uniforme nga nigara. Sa kainit sa adlaw di ni mauang nakahatag og labad, kundi sa akong nakitang dagan sa syudad. Mga kulag pagtagad ning mga alagad, sa balaod nga maoy nakadaot. Mga buraot, puro kurakot, kwarta gipanghakot, makalagot. Ako'y gisapot, gaduro sila kayod ning nagkalisod. Naning kamot para ilang pamilya na ay nindot nga maabot. Yo, nabuhi sa lugar nga hilom ang tanan, na ay uban halos dili katingog kay dili gamhanan. Sa kinabuhing pagsulay walay nakasinati nga hayahay kay apigi manggudning ni atas ubos. Imbis tabangan nga musaka iduot manog samot, bisag atong wala pa ko'y buot. Nakamatara kog kalit tungod sa kalibutan kong gubot. Dili lalim ang kinabuhi sa tao nga uyamot, kay bisag unsaon dili madala o paning kamot. Pero sa kalisod bisag ginabaktas lang ang dalan, walay plano ning muundang padayon tas atong dagan. Dili ka mabalaka kung ikaw kay ma-absent, kay maora to tanan ng ato ang padulngan. Unsaon pagtrabaho kay kulag kahibalo, unsaon pag-eskwela nga wala may ikagasto. Unsaon ang kadato kung wala gyapoy respeto. Unta tagaan o pansin ni mga taong gasod ang rag-asin. Undangin na ambisyo, ipuli ang pagampo, kay way imposible kung sa taas ka muhangyo. Sa kadagang problema nga imong gisagubang, isalig lang tana kay kaya rang tanan. Pero usahay makasyagit yung kagtabang tabang, kay ni ajoy problema nga halos di matabang.